RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si George, 45 anyos, minyo, taga Kalinan, Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Usa di ko ka OFW diri sa Dubai. Aron ninyo masabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ang ako maguhang. Hello, Ate Bilin. Hello, George. Kumusta naman ka diha? Okay naman ko diri sa abroad, Ate Bilin. Nanawag lagi ka? Ay, kay magbalita ko nimo, kasi manang Conchita ba nga atong iyaan na sakit. Uy. Daot, uy. O na problema kay siya siyang tambal dong. Uy, kaluoy po ni tiya. Sige, te. Magpadako gamay nga hinabang. Ay, kalipay gid na niya, George. Pero may lain pa siyang tuyo ni mo dong. Nako, nga naman. Mupalit pa ko nung kaukyuta. Tipakan ko nun niyang iyang yuta og mga 200 square meters para baligya. Aron maikapalit siya sa iyang mga tambal. Pero wa pa gyud mabahin nila ning magsuong yuta, ah? Mo ba? Kaluoy sab. Pila man siya baligyan ni Tia Conchita, te? Upalit yuta nga niya pamangka sa abroad. Away problema. Kay iyaan raman ako ang nagbaligya. Unya, ako masad nga gipabuhatan gyud og deed of sale sa akong maguwang sa usa ka abogado. Unya lang ako mo pirma pohon, hindi pa uli na ako sa Pinas. Waday kuyaw kay mga parintira man rin mo na. O gani. O naluoy sab ko sa kong iyaan. Para palit lagi kuno sa iyang mga tambal. O maayo na lang ba? Hindi uli na ako sa amo pohon. May lunaw na niya kung katukuran ako bay.
Tio Berto, Ay, niya na mag-dining pag-umangkon na kong abroad. Ay, dali. Dayon dong. Dayon sa pobre na mong panimahe. si Tia Conchita, Tio. Ay, naalagi. Nagdaot na tao dong. Pero nakatabang yun ang imong padaog halin sa iyong luna nga imong napalit. Oh, mausa din akong tuyo, Tio. Gusto kong mutanaw sa luna nga akong napalit. Oo, wala problema. Kuyo ganti karon dito. Oh, maoni ang imong luna nga napalit. Maayong ng pagkapwesto kay Dapling dun sa dahan. Nindot gid tinuod, Tio. Mayong tukuran og bay. Bayan ni mo dayon? Dili pa, Tio, Mabalik pa kog abroad. Una ko kapatukol og bay dinhi sa akong luna. Pero dili pa ko mabalik. May suwayan ko trabaho sa Batangas. Maayo kay niana dinhi sa Pilipinas. Pero kung wa gani ayo, mubalik ko sa pang-abroad. Maayo ra ba yun tang akong trabaho din sa Batangas? Pero gamaya sa sweldo ikumpara sa papang-abroad Ako lang yung humanon ang akong kontrata din Uman ini. Mubalik na ko sa abroad. Kinsa man Hello? Hello? Pahibaon lang tika. Nga kanang yuta nga imong napalit, prindado na diri nako. Unsa? Tempa. Kinsa din May nanawag na ako dito pa ko sa Batangas nga nag-ingon nga prendado ang akong napalit nga yuta niya. Walang to na ako panumbalinga kay lagi basin binuang lang. Hangtod nga wa ko magdugay sa akong pagtrabaho sa Batangas. Mibalik kog trabaho diri sa abroad, sa Dubai. Paglabay sa pila ka katuigan, nakapauli na sab ko sa Pinas o nagpatukod na ko og bahay sa luti nga akong napalit. Usa sa anak sa nagbaligya ang akong gipasukod sa akong gibayan aron dili gid ko mulapa sa akong gibayan. Kay namatay naman tong akong iyaan nga akong gipalitan aning yutaa. Nahuman gyud ang akong bahay. Og unya, salamat sa Ginoo nga nahuman na gyud ang taon ang akong bahay. Kanindot sa pamati nga nakita akong hinaguan sa papang-abroad. Mayo! Uy, may bisita man. Kinsa man Kagawad ko din sa ato, Dong George. May nanawag manggod sa barangay. Katong giprindahan ko no aning luti, ha? Moreklamo baya ko no siya, Dong, kung nganong mipadayon kagid ko no bay din, Nga gipahibaw ka naman unta ko no niya nga prindado ni niya. Unsa? Mukihara bagit ko no siya, Dong. Oh, ako kagawad. Wa na ko'y labot kung giprinda ni sa tag-iya sa yuta. Tungod kay ligo ng akong ebidensya nga ako na nilutiha. Kay may didobsil ko ini. Kung prindado man nga to niya, nako, napalit ko na sabni. Unya, unsaon man nato ni ron kung makigburo ka gitong giprindahan ani, Dong?
O, sige. Pakihiyaan siya kagawad. Magpaabot ra ko sa sumon kung ipatawag na gid ko niya. At tubangon ako. Dong George, magahin unta ta og kwarta kay magpasurbe na ta sa kinatibukan nga yuta. O masurbe sad og apil ang lote nga imong napalit. Okay, Auntie Grace. May hinoon. Samtang dili pa kumubalik og larga sa abroad. George, tuod di ay dong. Onomi ka magsuon ang magbahin anang usa ka bahin nga imong napalit. Unsa, Auntie? Uy, tempa. Anong bahinon pa man ninyo nga ako naman ang napalit? Dili na pwede, Auntie, oy. 200 square meters sa gani ning akong lote nga napalit ninyo? Niya, bahinon pa gid ninyo? Para gulo ako makasabot. Akong gipasusi og abogado ang gipabuhat ninyong deed of sale. Binuang mangkuno ka. Liman mo. Ang namirma nga mga witness, ang mga nagbaligya rapod sa lote. Ang mga anak ni ng Conchita. Dili man kuno na maoingon ang akong abogado. Abida sa noon. O konsulta sa kong abogado. Naunsa na mahinuon eh. Anong yung anaon man ko ninyo nga nakahuman na rabakos pagtukod og bayad din he? Wala problema, George. Dili gid ka gusto nga matibhangan ang 200 square meters nimo. Ako na lang mo angkon sa kasikbit ini. Aron kon inigsukod, kon moabot man gid gani sa imong gibayan, palitan na lang sad ang akong bahin. Unsa? Wala unta ko'y problema atong babae nga nagsamok-samok nako kay lagi prindado kuno niya ang akong napalit nga lote kay namatay naman kuno to. Niya sab ko magproblema sa ako mga parente nga akong gipalitan aning lote ha. Kay nagpasorbe na kuno sila sa ilang yuta. Unom kuno sila ka magsuon ang magbahin og usara ka bahin ang ako ah. Ang bahin ra sa ilang igsuon nga akong gipalitan aning yuta ah. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa deed of sale sa ako nga pagpalit sa yuta, 200 square meters ang sukod sa ako napalit. Ila pa kuno ni nga bahinong magsuon. Matuis pa ba di ay ang detalye sa deed of sale? Ikaduhang pangutana. Binuang kuno ang akong pagpalit sa yuta matod sa ilang abogado. Kay ang namirma as witness sa akong deed of sale kaliwat rasab namo sa vendor. Husto ba ang ilang abogado? Ikatulong pangutana. Matod sa usa nako kaiyaan, kung gusto kuno ko nga dili makuhaan ang akong 200 square meters, inigbahin kuno nila siya ang moangkon sa sikbit sa akong napalit. Aron ako nalasag kunong paliton. Husto ba kini? Wa ba ko nila binuangi ini? Ikaupat o katapusan. Nakabahin ako sa lote nga ako napalit sa usa nako kaiyaan. Unsa man niya mahitabo ini nga nagkagubot naman ni ining yutaa og patay na sab ang akong gipalitan ini. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, George. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional, behavioral nga mga pangutana, problema, ang mga nagmaoy din ha, ang mga nasakitan, no, ang mga gibiyaan, ang mga nasubo. Uy, agoy, no hard feelings lang day, kuya, padayon lang ta, no. Pero ipada ng inyong suwat ato ng
istoryahan. Uy, nga naman, unsa mang pangitabua, ug unsa may among matabang, ug matambag ninyo, ipadana sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. No? Kaning ato ang mga giagian in life, lumalabay ragyod ni. These are meant not to break us, but to make us stronger. Ay gyud mo pagtuo ha, ngas Attorney Elaine way problema. Hala, kagrabis akong giagian guys. No bashing lang gyud ta diring dapita. Happy lang, ang importante sa ato ang panikasikas sa kinabuhi, limpyo atong konsensya, wa tay gibuhat dautan, bahala na lang ng mga storya ug atakis uban. Labi na sa Facebook, no? Sus, kung unsay mabasa manggud nila para nila mo nay tinuod. Unyag na ay issue, mahimo dayong expert. Uy, no, automatic mura na dayog si kinsa, di ta magpadaan ng ingon ana. Unas tanan, wa tak ila nila. Ikaduha, wa tay utang nila. Ikatulo, di gyud na mo matter ang ilang opinion kay ang tinuod, nakibaw ra gyud sa tinuod ikaw. Those who are close to you, di ta angay magpadaan ng ilahang mga storya kanang mga nasgawas, yung mga silingan ay mugpadaan na guys. Lumalabay ra na, keep strong, keep faith, and always stand proud kung unsay inyong gibuhat labi naghibaw mo nga wa mo'y gibuhat dautan, hapsay ang inyong tulog, lami ang inyong pagbangon, ayaw na, nothing else will matter. Unya kibaw mo, take these opportunities nga natay mga problema nga makahibaw ta ug kinsay tinuod nimong higala ug kinsay mga bitin, kinsay mga wolf in a sheep's skin nga maayo lang nimo tungod kay naaday silay makuha nimo fair weather friends. Di na friends, fair weather people, no? Mo gyud na. Okay. Og shout out and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Thank you pod sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa RMN nga account nato. Salamat kaayo sa inyong pag-like ug pag-follow pod sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account nako ug sa Attorney Elaine nga Instagram account. Thank you kaayo for always liking and supporting. Thank you sa inyong mga greetings. Malipay kaayo kung makabasa sa inyong mga greetings. Salamat yun kaayo. Greetings to Mr. Solon Javier, kang Sammy Celada, Adriana Calumba, Dena Calumba, sa tanan na mga taxi driver, mga nagtrabaho din ha sa ilahang mga opisina, mga naas ilahang balay, naas ilahang mga tindahan dito sa Carbon. Agoy, salamat kay nga tanan for your continued support. Salamat kaayo. Maski wa man ganita mag-ila-ila, wa man ganita magkakita, pero na-feel na ko ang inyong paghigugma pinaagi sa inyong paghatag og mga message of support, message of love, message nga ang ako ang mga tambag, no, nakahatag og tabang pud ninyo. I was able to touch your lives in one way or another. Salamat kaayo kay that is very reassuring. Mas nindot pa na siya kaysa sa taong imong nakita kada adlaw pero wa di ay maayong gibuhat nimo may lang sa imong atubangan, no? So I'm very grateful kaninyo, no, mga likers, followers, ug mga avid listeners, kay you are the genuine people aning kalibutan na. Sama nilang Beverly Padua de los Reyes, nilang Angelida Flores, kang Elenita Kabatinga Ngibo, thank you kaayo. Also kang Sally Alfante and kang Sirabel Cantila. Shout out ninyong tanan din ha. And thank you kaayo for your likes, no? And for the messages ninyo. Thank you kaayos nga tanan. We really appreciate it. Thank you very much, no? And letter sender na to karong adlaw taga Kalinan, Davao City. Gipadani ihang suwat sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page, 45 years old. Taguo nato sa pangalan nga si George. Naani siya'y napalit nga yuta, OFW sa Dubai. Mabuhi ka, Sir George. Isa ka OFW, no? Pero nagka-problema manggod ni ang
iyahang yuta kay naingnan ko no siya nga ang katudi ay naprinda sa iyahang gipalitan, no? Okay, so muni ang pangutana. Sa deed of sale sa akong pagkapalit sa yuta, 200 square meters ang sukod sa iyahang napalit. Ila pa man kunong bahinong manag-igsuon. Matuis pa ba di ay ang detalye sa deed of sale. Okay, now, ang akong pagsabot manggod kay dire sa imuhang pagkapalit, no, nga ang kaning yuta wa pa di ni nabahin-bahin pagkapalit nimo. Now, ang ako ang pangutana ani is that ako ang pangutana ani is pagkapalit nimo kinsay imong gipalitan, silang iridiruha or ang usa lang ka katao, no? So, ang ato ang atin animan kay kung mamatay na, no, ang usa ka tawo, like I said before, ang mga manunod mo nay mahimong tag-iya ana unya pwede gyud na nila bahin-bahinon nila unya pwede niya ibalig ang iyahang share. Pero dili man gud na maklaro ug mapuntag yun sa ila iharang murang share. Pero wa pa nay klaro kung asa dapita. Kay nganuman kinahanglan pa man gyud na mupirma og extrajudicial settlement of estate para maklaro ug asan dapita unya mipasubdivide pa pud na. So meaning to say naa kay 200 square meters nga napalit kay gibaligya man sa katong tagtungod ang iyahang bahin pero mahog nga naapil na ka as co-owners kuyog ang mga manag-igsuon pero diring dapita wa pa kakabaw kung asa dapitang imo kay wa pa man nila naklarog bahin ug storyag asang dapita niya wa pa man na subdivide. So muna ako ang pagsabot ha sa imuhang sitwasyon. And now, the question is, unsay bilis imong deed of sale? Of course, kung sakto ang pagka-execute, notaryado, permado, way fraud, way pagpangilad, way forgery na hitabo, valid ang deed of sale. Ang pangutana lang ani is, nabunag naaman to'y issue nga naprinda, unsa po'y status, sakto ba to ang proseso sa pagprinda, narehistro ba to, kung titulado, narehistro ba to sa Register of Deeds, kay kung naa, then pagpalit nimo medyo problematic pud ning yuta and you should have been aware, no? Ikaduhang pangutana, binuang ko no ang akong pagkapalit sa yuta matud sa ilang abogado kay ang namirma as witness sa akong deed of sale kaliwat rasad kuno sa vendor. Husto ba ding abogado? Sorry abogado, pero sayop ka. Wa may problema kung kinsay mo witness. Why prohibition sa deed of sale? Dili ingon nga kung parente ka di ka pwede mo witness. Kay ang purpose sa witness nga nakasaksi ra siya nga ning pirma o deed of sale ang tag-iyas yuta. Dili ingon wa man siya makuhang interest ato. May tatog siya'y buyer or siya'y seller unya or siya notary public muna di siya pwedeng mo witness kana rag yung tulo ka tao, no? Ang dili pwede mahimong witness sa usa ka deed of sale kung ikay ni baligya, ikay ni palit or ikay ni notaryo. Pero third party ra ka, meaning outsider ka, wa kay makuhang interest anang yuta, wala gyud problema. Kibaw ka maski ganig ahente pwedeng mahimong witness. Kay wa man siya kana rag yung tulo ang dili pwede mahimong witness sa pagpirma sa usa ka deed of sale. So medyo huwag seminar gamay no ang abogado kinsa man tong nisulti nimo ato niya ato sayop siya or wa lang pud siguro siya kaklaro kinsa mo'y nagwitness, no? Butang talang. Ikatulong pangutana, matud sa usa nako kaiyaan. Kung gusto kuno ko nga dili makuhaan ang akong 200 square meters, inigbahin kuno nila siya ang muangkon sikbit sa akong napalit. Aron ako na lang sab kunong paliton. Husto ba ni? Wa ba ko nila binuangi ani? Pwede kay mahug manggod siguro akong pagsabot nga basin makuhaan ang imong yuta kay sayop ang sharing ug bahin-bahin. Now, para dili pwede pod, no? Para lang mag-complete nimo if uyon pug ka, wa puy problema. Anything that is not also illegal. Kay para ma-save nimo pero pangutana uyon baka mo palit pod. Kung pilay iyahang bahin para makompleto imong 200 square meters. Okay ra gyud, pwede. Ikaupat ug katapusang pangutana, nakalabay nako sa lote nga akong napalit sa usa-usa nako kaiyaan.
So usa na ko kaiyaan. Unsa man unyay mahitabo ani nga nagkagugot naman mi aning yuta upasayn patay na pud ang akong gipalitan ani naamang kay deed of sale. Like I said, so long as valid ang imuhang deed of sale, sakto ang pagkahimo, wa kay angay ika-problema, valid ra pud gihapon na ang maong pag-execute, i-honor ra pud na siya. Okay ra gyud pud na, no? Wa na siya'y problema nga ang imuhang deed of absolute sale, ang nagpirma, ang vendor patay na, ang pag-transfer lang ana, no? Maulang na siya, but so long as legally sakto ang dokumento, then it is also valid. Di ka angay mag-uul ana, ha? Kuaa lang to ang original gyud nga documents imong deed of sale unya tagua, ha? Unya pag kuha pog certified true copy dito sa notaryo publiko nga ni notaryo ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.